Kini ang Atraka Balita 943. Laing nga lokal nga balita nanukad diri sa siyudad Stanhay. Human sa usa ka semana nga pagduso sa mga sertipiko di kandidatura para sa tuig 2022 nga national ug local election sa lawigan sa Negros Oriental. Diri sa Dakbayan Stanay adunay 7 ka mga mayor ang nalista sa Commission on Election kun COMELEC ug adunay duha ang vice mayor nga magpapili og 19 kabuok ang mga city councilor nga miduso usab sa ilang mga COCs. Usas mga nahilista nga magpapili nga sa city councilor mao si Attorney Rinel Arcide nga miduso sa iyang sertipiko di kandidatura mga alas 4 ang tagna sapon sa katabusang adlaw sa filing Oktubre 8 ning tuiga. Sumala pa ni Attorney Arcide nga isip usa ka abogado misangat siya og sa pag-alansar isip makonsyal ng syudad sa Tanhay aron usab mapaambit ang iyang nakatunan sa balaod. Ania ang iyang pamahayag. Well, thank you sa maong pangutana, sir, no? Una sa tanan, kung dakong pagtawad sa mga tanhayanon nga naminaw ni ining ato ang interview karon. Now, isip usa ka abogado, nakadesider na gyud ko nga mo-appeal sa natad sa politika ni file ta og certificate of candidacy last Friday, October 8, no? Kay gusto ko nga ma-share pod nako ang ako ang mga naantiguhan kabahin sa paghimo og mga balaod nun. Dayon, daghan kong plano nga gusto nako nga ma-realize, no, sama sa i-increase nato ang ato ang healthcare services, palapdan nato, i-expand nato ang ato ang water system nga maogi usa sa mga gustong masulbad ning atong mga katawan sa Tanhay, no. Dayon manghimo ta og mga resolutions nga maghatag og mga scholarships sa mga tao or sa mga estudyante nga gustong mo eskwela pagka-doktor, pagka-abogasiya kay mo gunay kulang pud sa Tanhay, no. Mo nay atong na-notice daghan patang plano unya kani manggong maghimo ta og kanang council. It's called a legislative body. Kung ang legislative body from the word legislate, which means we make laws, we make ordinances. Kini ang Atraka Balita 943. Dugang pa ni Attorney Arcide nga mas maayo kon ang membro sa saguniang panalungsod adunay abogado aron na makagiya. Kini ilabi na sa pamalaon nga iduso sa hawanan sa konseyo. Saysay pa niya kun na mapanday og balaod dili na kayo lisod tungod kay iya naman kining gitun-an matod pa ni Attorney Arcide. And kinahanglan gyud nga naapoy kahibalo ang maong mga membro sa maong konseyo. Wala man taga-ingon nga dili sila kahibalo ang mga member karon diya, but as much as possible naagyoy lawyer para maka-guide. Kay namang gud tay mga basis kung what if in conflict siya sa national law, and then naay dapat maka-advise nga dili ta pwede ana, no. So isip usa ka abogado ato man ang gieskwilahan, so dili na gyud na siya lisod nato nga buhaton ang maong trabaho. Unya gusto po gyud ta nga kani manggong syudad or usa ka lungsod ang iyahang progress, ang iyahang development ma-determine po na siya nato sa klase nga mga ordinansa or mga balaod nun nga i-implementar nato. So kung dili kaayo nindot ang ato ang mga ordinansa, dili pud kaayo maayo ang ato ang kalambuan. Okay? As of now, naaman tayo mga gwapo man po ng ordinansa na gipangpasar karon dili sa syudad sa Tanay, pero I think daghan pang mahitabo kung ako buligan sa mga tao sa kinabag-ang duot kung kita mahimo na tang konsyal, daghan tang mahimo. Kini ang Atraka Balita 943. Si Attorney Rinel Arcide ang kandidato pagkakonsyal ning syudad sa Tanay. Ang nanabi kinis Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943.
programa ng tumong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan at Raka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili at Raka Balita 943. Raka Balita 943 sa inyong mga radyo Lunes hangtod Biyernes alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Raka Balita 943.